14 anyos nga lalaki na dangat sa Tambalanan, human na igo dihang nagpasalba ang gwardya sa usa ka resort sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Cordova niadtong Sabado sa buntag. Ani ang report. Karong adlaw, gikatakdang ipaubos sa operasyon ang 14 anyos nga biktima aron hingpit nga makuha ang bala nga nagungot sa tuong bahin sa iyang hawak. Mato ni Police Staff Sergeant Richie Abaw, investigador sa Cordova Police Station, nga base sa gisaysay sa minor de edad nga biktima nga nagtubag lang siya sa sugo siyang lawas sa kalibunan habig sa usa ka resort sa Barangay Poblasyon dihang nakabantay siya nga may mga minor de edad nga nangambak sa kural sa resort. Pipila ka gutlo, nakadungog siya og duha ka buto sa armas ug natumba siya. Nakabantay na lang siya nga may samad pinusilan ang tuong bahin sa iyang hawak. Ug kay nahadlok siya nga mosulti sa iyang inahan sa hitabo, wa na kini muuli. Ang mga igsuon na niya nga nakabalita kabahin sa hitabo, ang nangita kaniya ug giubanan siya sa police station sa iyang inahan aron i-report ang hitabo. Human mada sa Tambalanan ang bata, mihimo og follow-up operation ang Cordova Police sa naasoing resort apan misibat na ang gwardya nga gikatahong nagpasalba. Accordingly, kaning suspect nga security guard is igo lang nagpasalba sa katong duha ka bata nga nanawat. Unya unexpectedly naigo ang bata, ang katong bata nga nalibang lang. Conduct me further investigation dito mi sa hospital, interview na mo ang bata. Iya pong gipamatud-an nga wala gid siya tiuni sa security guard nya wa po siya kay baong nganong siya ang naigo. Hinuon gi-turn over sa gwardyang si Jimmy Honofre ang armas iyang kauban nga gigamit sa pagpasalba, lakip na ang mga bala ug mga dokumento sa armas. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak, gibutyag sa gwardyang si Jimmy Honofre nga sukad sa hitabo, wa na mo duty pagbalik ang iyang kaubang gwardya nga nagpasalba. Apan iyang gipasabot nga nahimo lang kadto sa iyang kauban kay makadagang higayon ng nabiktima sa pagpangawat ang resort nga ilang gibantayan. Rubing siya, timing sa to na kita na yung bata na anak ko na sa sud. Nagdala wire. Kita man wire dala. Na may ebidensya gud, picture man niya. Ora to ma'am, akong gikuan si Muha ma'am kay nisumbong naman siya pagkakuan. Moto na bawaan niya diri nga daghan na tawo nga naigo ko nung bata pagpasalba niya. Ang amahan sa biktima nagpabalik-balik usab sa resort aron pangitaon ang gwardyang nakaigo sa iyang anak. Ang gusto mo lang na ma'am, akong gwardya mas winder ba? Okay, para matubang na yang sa hindi mo tumawa yung buhat ko, nga gipusil niya. Wala pa pagkaigo dali o. Gibutyag hinuon sa Cordova Police nga na-rescue na usab kaniadto ang biktima human kini ilang bigit sa mga pagpangawat sa lungsod. Apan gipasabot sa amahan nga naangin lang ang iyang anak niadtong higayuna. Mao na imong imbestigahan pagid ma'am kay ang katong duha ka bata nga iyang nagisulti nga nakit-an niya nga niambak pud sa kural is among gipangita, and then based sa mga tao dito sa area nga dool wala pud sila kaila. Mao na among kwaong gid unta ang identity sa duha kay para ma-clear out ang bata ug appeal bagid siya sa pagpangsaka dito. Simple po kayo mangawat, alam nako og mangawat. Simple po kayo. Sa bigas bahin, gihanay na sa Cordova Police ang kasong frustrated homicide batok sa gwardya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.